Sa kadagan sa tao, ipasakat nimo ang babae nga imong gipili, samtang ako nalipay unta sa imo, pero sa lain ka nalipay. Kani man akong my loves be nga, lami kay mo dala sa Makunsa na lamang ko. Makunsa naman ko, Nicole. Oo, kabalo nga, disco. Wala pa mo ka nang mo kanta pa mo kapil. Uy, Bulkit! Oo! Manayaw na tato, kisayaw na to sa una. Amo to siya. Wala ginoo ko. Wala man. Okay na ba ko si Royos? Wala na ba kayo problema social media si Royos? Sige na, sir, respetuin lang ni. Huwag kasi itong sayawang karon be. Backlive na pa itong diri. Ha? Ay, legendary nga. Hitang tira, ako saning kuhan kung sayaw na to day. Ay, di bawal ka mo ganito. Magyapon kay, di magyapon sa ko magyapon, naman na. Lagi kay Paris, dili lagi pwede. Saan na pugos kay? Manong karon ka magagiapot nga na may imo ha. Tama na to sa sayaw. Labon sa una katong kita gagud-gud ta, lipay kita. Ya karon sa kadagan sa tao, ipasakat nimo ang babae nga imong gipili, samtang ako nalipay unta sa imo, pero sa lain ka nalipay. Kani man akong my loves be nga, lami kay mo dala sa Makunsa na lamang ko. Makunsa naman ko, Nicole. Bahala ka dira, basta kay wala na ka. Wala nagapahit sa imo ha. Kaya pagkaman mo matilawan, makuha ni mong paglalaki. Ino mo ipuli. Wala man ka na ko nakuha. Kasi wala. Naglibog lang ka. Eh nahanag ka sa tudlo niya, nakuha mura pag tudlo. Babay man kay na imuha ana. Asa sa kanikon. Nata sa stage buang, magsiguro ka. Pero Nicole, nalipay ko kay nanaki love life. Pero unta, imong hinumdumo na mga kagahapon natong duwa samtang nagagud-gukod ta dito sa hotel. Wala man tagagukod-gukod. Katong imong gitaguan akong brief. Wala ko nagtago sa akong brief. Imong isimhot. Ako na nimot. Iba ko kag-utot. Eh Charmy, agad Charmy and Nicole. Nicole mo niya ka. Sir, murag nako gining issue ini ko. Mute ana imo ka boy, Bulkit. Boy, nana. Bira. So kani sa nag-viral ni siya sa TikTok niya ko na no. So first na mo gi-perform sa Coronadal ni siya. Dilimaw. Tsaan ang DJ nga time ni si Bulkit wala man ko gi-prepare. Kat DJ kani may hapakao kalit lang man ni kat. Boy, Bulkit, boy. Kasi sila. Boy, Bulkit, boy. Yarak kayo karon. Sayaw. Boy, Bulkit, boy. Boy, Bulkit, Ayan na. Palakpakan naman dyan. Parang nakalimutan ko sa sleeping nga ito. Taon-taon na ganito na eh. Anyway, let's back. React man. Carry on. Okay, thank you so much. DJ Nicole Monica. Grabe, iya ko gipinumdum. Unta sir, walay problema. Inigaw man ani. Inuog ko, murag. Anyway, Nicole is my good friend. Thank you so much, Nicole, sa magbisita sa birthday ni Sir Royos. Sa next na song, maalang magkinaunsa. Enjoy lang ta. Yeah. Ang wabang katagay, pero napay tagay dito nga libre ay. Tagay lang. Ha? Gitago na mo sir, kay naanak ka sir. Gayina na ato. Here we go, music maestro.